padayon na lang tanig kinasugda naman. No? Nabi ang may pangkay. Nabi ang washing machine ano kung gipugsan laba no. So, kinasugda naman tanig labagi guys. Tiwaso na lang kita no. Kaya yun nagkahaplos-haplos naman itong kamot. So, gamay na lang. Let's go! So guys, hello! So it's another day na pod. And before ko manglaba guys, iyo daghang ikong labunon. Mag-change oil sa ta. Iyo tambak akong labunon. Daghang kaya nakabuok. Tara. Peanut! Tara yan. Anak, cute kayo. So, tara. Nag-andam na ko para drain. Sudlanan para sa ato ang used oil. So, okay na guys, balikan ang tanaw niya. Kami sa nasa i-drain diya kayo kaya wala man tayo kompreso. So, ang labas at taron. Let's go. Muna itong gamit panglabas at kusina. Hindi siya sponsored guys. So, kung nalimutan guys, isa ka tools po para kapanglabata. So, ato sa ibubo guys ha. Ito na siya ibubo sa mong naong para magwapo yung naong. So, ato na siya ibutang guys ha. Manlaba ko daro. So, vlog-vlogan eh. Then, butangan po na ito gamay ni guys para pangkuhan. Para panindo sa tusina para murang mubag ko na gusto kayo guys. So, hindi mubag ko guys. Magpulor-pulor yung natin ron. Oh no! What? So, puso-puso time na guys. Puso time na guys. Kita dito na sa may kwan, sa taka o dapit. Diyan, may buta sa may helmet ako. Kumana kong labang, astro ko. So, after nito laba guys, subuan na punta. At kutaron, magbalik na punta oil para sa next. Ato na punta i-change oil. So, let's go. Sa likod di man laba guys no. Hindi totoo yan. Takong usap ano eh. Kita gid. Bola lang yan. Kung kamo tanakdos no. Puti likit kina kung skin mamula. So padayon na lang tanig kinasugda naman. No. Nabi ang tayo pangkay. Nabi ang tayo washing machine ano kung gipugsan din laba no. So kinasugda naman tanig labagi guys. Tiwaso na lang kita ni no. Kaya nagkahaplos-haplos naman itong kamot. So gamay na lang. Let's go. So, trivia dahil guys ha.
Samtang malabagan ka guys, yan ang banlaw na kaon na pagapoy bula. Ay gyud ang daging banlaw guys. Tama mawa ang bula ha. So kani mo na itong buhatan rin. So last banlaw na gamit tinaw naman. So ito na siya magpa-brake conditioner para umot. Then final na, i-dryera na ito kaya di na magkaya. So pini ang sikrito. So natin na kay lumayan yung tanim mo ganito pag-umot kaya may mga sinina. So ako ba'y buburot para dahil kitang malumay. So ayan guys, it's all done. I-dry lang nato siya para ito manang mahalay sa babaw. So dako kay katabang na i-dryer guys o dali siyang mauga. So trivia gyapon na guys ha. Siguro mo kabalungan ng trivia. So dapat na mo i-dryer kung laba mo para ma-dry. So kana ma-dry na na. Ito ang tamang paglaba guys. So naman natin laba guys. Nasa karon ng vlog guys and sa sulod na pod. Ulat na po sa atong mahimong vlog. Bye bye. So guys, ito na ipadayon natin pag-change oil ron guys. And before din natin i-change oil ang Aerox. Ay next dito sa likod, kinala po i-change oil. So palit sa oil. So, umano natin yung